Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa kanila. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan yun sa Ginoo. Nga kanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Caguinor City, makikaubang kaninyo pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mao kinang panahon nga atong himuong sinsilyo ang pagdiskas sa atong leksyon karong nga semana. Atong isumada, atong kuhaon ang unod sa atong leksyon ug atong i-apply ang atong makuha ng pagtulunan sa mong leksyon. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhan nga Diyos. Ang kalibutan karon nagaatubang sa dako nga problema. Tungod sa ekonomiya. Naguba ng ekonomiya sa mga kanasuran. Apil ang Pilipinas. Ani ang mga Pilipino karon, o Diyos, nga biktima nining dako nga ekonomikanhon nga kalisod. Apan kami nagaampo diha kanimo. Ngangimong mga anak, duawa, unsay ilang panginahanglan adlaw-adlaw. Kay ikaw, bisan pa man nga naas kalisod ang imong katawan sa unang panahon, imong ipadadaan sa pagkaon, ipadadaan og tubig. Busat nining matak na kami naghangyo. O Diyos, maluy ka sa imong mga anak. Hatagig supply ang ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Tabangan mo sa kami pagsabot sa leksyon. Aron among masabtan unsa ang imong gugma alang kanamo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang atong leksyon karon mubura gyud ang title, Tune of God. Apasultian ko kamulawom kaayo na ang kahulugan. Ang pagkasayod sa Diyos. Buti pasabot kita ba? Nahibalo ba ta? Nakaila ba ta? Kinsa ang Diyos? Unsa ang Diyos? Mao nga din sa atong key-text, John 17:3 nagingon dinhi, og kini mao ang walay katapusan nga kinabuhi. Ngang mga tawo angay nga masayod sa usa og matuod nga Dios. Aron kita masayod usab diha ni Ginoong Hesus Kristo nga iyang gipadala. So mga kaigsunan, simple ang atong topic apan lalum kaayong kahulugan. Atong ilhon ang Dios. Atong ilailahon ang Dios. Atong suhitohon ang Dios. Ang pag-ila nato sa atong Dios sa tawhanon nga kapasidad. Kung atong magamit ang tawhanon nga kapasidad sa pagsabot, kinsang Diyos unsa ang Diyos, makatabang kini sa pag-establisar sa maligo natong relasyon ngadto kaniya. Nganuman, nakailata sa Diyos, nahibalotag kinsa siya, nahibalotag unsa siya. Si Ellen G. White nag-iyon din sa Christ Object Lessons, page 415. Ang mga tao wala masayod, kinsa ang Diyos. Ang mga tao wala makasabot sa iyang gugma. Glabaw sa tanan, tungod kay sila wala makasabot sa Diyos o sa iyang gugma, busa ang ilang ginoona maot may tungod sa ilang pagsabot sa Diyos. Padayon ta. Kay mga kaigsunan, dugang lang kanibang dugang kaalaman sa mga quotation mga kaigsunan, magbutangan ni taog pulong ibid diri sa ubos. Buti pasabot, maura ang source. Pagbutang na ko sa sunod nga quotation, dayon after quotation butangan ako ibid, buti pasabot,
Nga ang source ana Ellen G. White, Christ of the Ecclesiastes, page 415. So inyong makita dahil sa ubos ay bidang atong gibutan. Ang Dios naghatag kanatong mensahe aron kini atong ipahat ngadto sa ubang mga tao. Kini nga mensahe magatudlo kanila mahitungod sa kamatuoras Biblia, mahitungod sa Dios. O kini nga mensahe gamhanan o magkaluwas sa tao. Busa, atong tabangan sila nga ilang masabtan ang gugma sa Dios, kaluoy, katahom ug kamataoran. Inyong makita igsoon. Limitado ra gyud ang atong mahibaluan. Kung sa kuno gugma, kaluoy, katahom ug kamataoran. Mura gyud ang atong ma-describe sa atong Dios. Nagpadayon si Ellen White sa quotation. Atong ihatag ang katapusan nga mensahe sa Dios mahitungod sa iyang kaluoy sa mga katawo nining yuta. O kini nga mensahe magapakita ngadto sa matag usa nga ang Dios gugma. Sunod, mga kaigsunan. Dili nato gyud ikasaysay ang gilapdon kahalalom sa gugma sa Dios. Apan ang balaang kasulatan makatabang kanato kung unsa ang ngangay natong isulti mahitungod sa gugma sa Dios. Bisan pa man og di gyud nato maka-explain, maka-explicar unsa gyud kalalom ug kalapad ang gugma sa Dios. Apan ang atong pagampo makatabang ka nato pagsabot nga ang atong pagsabot kutob ra gyud sa tawhanon nga limitasyon. So ang atong pagkaila sa Dios limitado, mga kaigsunan, limitado. Ani dinhi ang hulagway mahitungod sa atong Dios. Ang malang kasulatan nagahulagway mahitungod sa Dios o nagasaysay ngano nga niya kita ning kalibutana o nga kini nagasaysay usab ang Biblia nga ang Dios mo'y nagkontrolar sa tanang mabutang niining kalibutana. Ang Biblia nagatudlo mahitungod sa gugma sa Dios o sige ni Jesus nagasulti usab mahitungod niini nga kamatuoran nga ang Dios gugma. Ang Biblia nagasulti kanato nga ang Dios hilabihan kagamahanan. Job 1:12. Dayon ang Isaiah 46:9 ug 10 ang Dios nasayod sa tanan. Isaiah 30:18 ang Dios matarong. Deuteronomy 7:9 ang Dios puno sa kaluoy. Romans 2:4 ang Dios may gugmaon og mapailubon. 1 Corinthians 2:7 ang Dios maalamon. Okay? Sunod, 2 Corinthians 12:9 ang Dios magaluwas og ang iyang mahigugmaon nga pabor iyang igahatag. Matthew 6:14 ang Dios magapasaylo sa atong sala. Jeremiah 29:9 ang Dios adunay plano alang sa atong kinabuhi. John 11:29 ang Dios mibakod gikan sa mga patay. Psalm 47:8 ang Dios malig-on nga hari. Deuteronomy 33:27 ang Dios walay katapusan. Mao ni ang paghulagway sa Dios diha sa barang kasulatan. Very limited, mga kaigsoon. Very limited. Ang barang kasulatan nagasulti kanato sa katarungan ngano nga angay natong higugmaon ng Dios. O ang barang kasulatan ang ingon tungod kay ang Dios gusto mo establishar og suod nga relasyon ang tao ngadto kaniya. Sa diha nga mudugang nga ang atong kahibalo mahitungod sa Dios, musamot ang atong paghigugma kaniya nga naman nakailaman taniya. Gusto sab nato nga kita dili lamang ang Dios mo'y gusto nga siya suod nato. O unya kung masayod kita makaila sa atong Dios, kita usab gusto pod nga mahimong suod ngadto kaniya. Si Lucifer mo'y unang linalang sa Dios. Nga adunay kalibog niya mahitungod sa gugma.
Tinuro ba yung nahigugma ang Diyos? O kung nahigugma ang Diyos, nga na may mga limitasyon. Muna ang mga panghuna-una sa kalibog ni Lucifer. O kini nga kalibog o hinungdan nga may gubat sa langit. Si Ellen G. White sa Testimonies for the Church, Volume 5, page 740, nag-iyon din. Muna ang resulta sa daya nga sukol siya sa Diyos. Pag hagbong niya diri sa yuta, nagsulti si Ellen White, si Satanas dili gayud mo undang pag-imbento og bagong pamaagi nga ang mga tao mahimong busy kayo silang kinabuhi. Kay gusto sa yawa, nakita dili masayon pagdugang mahitungod sa Dios. So mahimo iyang himong tao busy aron di na siya makatuon sa balaang kasulatan kung kinsa ang Dios. Kay tao di masayod kinsa ang Dios, dili siya mo establish og suod nga relasyon. Sa Patriarchs and Prophets, page 338 na ginili, ang misay sa yawa ngadto kang iba mo. Ngang Diyos nagtago og mga sikreto gikan kaninyo. Ang Diyos dili gusto mo hatag kaninyo sa labing pinakamaayo alang kaninyo. Dili masaligan ang Diyos. Si Satanas nagasulti gihapon ni ini sa maong bakak hangtod ni ining mga adlaw. Nagpadayon si Ellen G. White, gikan pa sinugdanan sa kalibutan, ang gubat taliwala sa Diyos ug sa yawa. Ang yawa naghimakak mahitungod sa Diyos. Ang yawa nagsulay nga ang tao iyang isalikway ang Diyos. Igsoon ang Diyos balaan. Kining punong balaan dili kini common nga atong ginagamit tungod kay very selective ta mo gamit og pulong balaan. Sama sa adlaw ing papalay balaan kini nga panahon alang sa atong Dios. Kay ang Dios balaan man busa ang iyang gugma gilain gyud alang kanato. Mga dili ta makita sa daghang mga tao sa atong palibot sa ginatawag mga balaan na mga tao. Ang Diyos balaan. Kay balaan man siya 100% separado gikan sa dautan o sala. Ang Diyos 100% maayo og balaan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Ang iyang gugma dili walay pagkadalo. O ang plano pulos balaan o maayo, walay dautan. Ang Diyos gamhanan kaayo gayang gahom, diya gipasukat siyang pagkabalaan. Mo nang katarungan nga angay gyud kita musalig kaniya. Si Moses, Isaiah, si Caleb, Daniel, ug John, sa una nilang pakighimamat sa Diyos, mihapa sila sa yuta. Gitangtang nila ang ilang sandalyas, mihapa. Nagpakita nga ilang giila ang pagkabalaan sa Diyos, mga kaigsunan. Murag patay sila nga nihapa, mga kaigsunan. Simbolo nga ang tao sa atong mga sa Diyos, dili makaatubang sa balaan nga Diyos. Dili man kita mga balaan mo hinungdan nga di kita makatindog sa atubangan sa Diyos o makakita kaniya. Kita igsoon, dili mahimo nga makakita tag Diyos, patay ta. Di tambuhi kung makita ta sa Diyos. Tungod kay ang Diyos balaan kita dili. Bisag kinsa nga tao nga makakita sa naong sa Diyos, dili siya mabuhi, mga kaigsunan. Nahinumdumi ha? Nga atong title, Tsuno God. Apan atong makita nga ang Diyos dakog distansya gikan kanato. Kay balaan siya, di ta makatutok niya, mga matay tang. Ganing si Ellen G. White, matag kakita niya siyang pananawon mo, singgit siya mo yung glory, glory, glory. Himaya, himaya, himaya. O niya, kini nga pulong igsoon sa iyong vision, nagpakita nga aduna siya nakita nga labaw kay kaniya. Iyang nakita. Himaya, himaya, himaya. Gani, ang upat ka mga linalang sa pinadayag mga kaigsunan. Mausap ang ginabuhat. Naas pinadayag igsoon.
pagkakita nila mga kaigsunan sa himaya sa Dios, misinggit sila yung balaan ang Ginoo nga Dios nga gamhanan sa tanan. Siya kanunay mao o sa umaabot gamhanan o balaan. Gawas sa pagkabalaan ang Dios gugma. Mao gyud na ato masabtan so balaan siya, gugma siya. 1 John 4:8. Mao kini ang pinakamaayong nga paghulagway may tungod sa Dios. Ang Dios mga kaigsunan mao ang gugma. Dili siya loving God, but He is loved by Himself. Ang Dios mismo gugma mga kaigsunan. Ang atong kasinateno sahay sa unang panahon nga dili maayo, di gyud ta magkaingon nga ang Dios gugma. Na kaagi kitag kapait, kaagi tag gidaog-daog ta, na kaagi tag makaluluy ta, na kaagi tag tinamay, di gyud ta magkaingon nga ang Dios gugma. Mao na ang kasagaran mahitabo sa tao mga kaigsunan. Apan ang atong nasabtan mahitungod sa gugma sa Dios. Di nato iba base sa atong mga kasinatian. Ibase nato sa Biblia aron makita nato ang kamatuoran nga ang Dios ug ang iyang gugma atong masabtan diha sa balaang kasulatan sa Biblia. Ang gugma sa Dios hingpit ug may kagawasan nga hatag sa tao. Ang gugma sa Dios magakonektar ka nato ngadto kaniya pinaagi sa relasyon. Okay? Sa sinulat ni Apostol Juan, unang Juan 4:16 na yun busa aron kita mahibalog masayod sa gugma nga ang Dios gigahin alang kanato. O nga kita mosalig niini nga gugma kay ang Dios gugma. O bisag kinsa nga nagkinabuhi diha sa gugma, nagkinabuhi diha sa Dios, o ang Dios nagkinabuhi diha kanila. Igsoon, ang dako gyud nga description sa Bible mao nga ang Dios gugma. Gugma ang Dios. Busa, sa Genesis 1:27 mga kaigsunan, nagapasantop nga kita mga unsaman, mga duplicate sa dagway sa Dios. Okay? Nga naman, busa ang Dios naglalang sa tao sumala sa iyang kaugalingong dagway. Ang dagway sa Dios naglalang ngadto kaniya, lalaki o babae, sila gilalang ngadto kaniya. So igsoon kita mo'y duplicate sa Dios in a limited aspect. Kay ang Dios gugma man, kita kay mga duplicate banta, kay gilalang man kita sa dagway sa Dios, naan mga kaigsuunan, magpadayag kita sa atong gugma sa atong isig katao. Mao gyud ang tumong sa atong diksyon, mga kaigsuunan. Akong balik ko na, ibase na to nga kita gilalang sa dagway sa Dios in a simple way, makaingon kita mga duplicate, kita mga photocopy nga manilang sa Dios in a limited way. Ug tungod kay ang Dios gugma man, nan ang duplicate kita. Kay dagway ta sa Dios, magpakita kita sa gugma sa Dios nga atong higugmaon ng ato si katao sa walay pagpili. Ang pulong gugma gikan sa Hebreo nga pulong hised. Nga makatabang ka nato pagsabot unsa ning hised o gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios alang sa makatawhan. Ang gugma sa Dios nagpasabot nga ano na kitay pagkamainunungon. Ang gugma sa Dios nagpasabot nga siya nag-amuma kanato. Ang gugma sa Dios nagpasabot nga siya masaligan. Mao ni ang pulong hised. Hised. Tuod kay ang Dios na higugma man kanato, naan siya magaproteher kanato ug busa kita musalig kaniya. Ang Dios adunay daghang mga hulagway nga mga pangalan, no? Ako pananglit ibase, no? Oh. Pananglit. Naibitaw, hinoon negatibo na nga mga aspekto.
Sa panimalay na imong anak nga mao gyud ino na to itumon gyud ang ubang puti. Dahil ang gaanday sa ginikanan nga si lagom. Oh, na. Nya sa balay naapoy mo pinaka mubo nga tao. Ang gaampog putot. Ako dili ko ganahan ana. No. Mubadlong ko ninyo. Ayaw. Kung negatibo inyong nakita, kay padanglit naman inyong anak bugo. Nya ang gaan niyong bugo. Ang Diyos ingon ni ana, pero sa positive nga aspect. Aduna siya descriptive name. Okay? Ang descriptive name mo ang pulong Adonai. Amo ti pasabot nga ang Ginoo siya sa tanan. Og siya hari nga walay katapusan. Kining ngalan sa Dios gigamit niya sa mga panahon nga adunay siya gisaad. Genesis 15:2, maghukom 6:15, Malakay 1:6, Salmo 97:5. Adonai. Nga siya mo'y hari nga walay katapusan. Nga siya masaligan tungod kay siya mo'y Ginoo sa tanan. Naapoy gigamit nga Yahweh, Yire. Okay? Kini nga ngalan nagpasabot nga ang Ginoo maghatag unsa nga atong panginahanglan. Genesis 22:13-14. Descriptive name. So gatats diha ang pulong Yahweh. By the way, Yahweh is a presumed name. Para bang gidawat lang nato pero not necessarily nga atog yung malitok ang isakto nga pangalan sa Dios. So ang kumpleto nga pagpadayag sa Dios sa iyang gugma gipaagi ni Hesus. Tanawa ha? Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, busa iyang gihatag iyang bugtong anak. So ang iyang gugmaan ang kanato, iyang gipadayag. Kay di man ta makaatubang sa Dios, mga matay man ta, kay balaan man siya. Busa ang iyang gugma, gihatod ngadto ni Hesus, og si Hesus makita man sa tao, busa nagpadayag si Hesus sa gugma sa Dios. Juan 3:16. Sa unsang paagi nga ang iyang gugma iyang ipadayag, Roma 5:8. Si Jesus namatay alang sa atong mga sala. Nganong namatay man siya alang sa atong mga sala, nahigugma siya kanato. Nganong nahigugma man siya kanato, kay siya hulagway sa Dios nga Amahan nga mao ang gugma. So ang Dios mga kaigsunan, pwede ba nga di niya ihatag si Ginoo alang kanato? Apan wa gyud niya siya magdumili nining nga gasan naghatag kanato. Tungod kay ang sala mo'y nagsiparar man kanato og kaniya. So nawala ang atong panagkasuod nga relasyon ngadto sa Dios. Og aron mahimo kitang mapabalik sa kasuod ngadto sa atong Dios, nan iyang gipadala ang iyang gasa kanato, si Hesus. Og ang iyang gugma gipadayag diha sa kamatayon ng Hesus. Nganong makita man nato ang gugma sa kamatayon ng Hesus, kay siya namatay tungod og alang sa atong sala. Namatay siya tungod kay nahigugma siya kanato. Siya mo inibayad sa atong sala. I hope na inyo nang masabtan igsoon. Basic ayo na siya. Busa si Hesus mga kaigsunan, miadin ni dinhi. Aron tapuso na ang dako nga separasyon sa tawag sa Dios, Juan 12:32. Ang iyang tibuok nga kinabuhi nagpakita sa hingpit nga gugma sa Amahan. Juan 14:5, Hebrehanon 1:3. Okay. Isaiah 59:1. Tanawa, ang kamot sa Dios dili hamubo, nga dili siya makaluwas, ni ang iyang dalunggan bungol, nga dili siya makadungog kanato. So karon nga nagipadala ni Hesus, natulayan ang panagkalayo sa tao ug sa Dios. Pinagi sa gugma. Tungod kay si Hesus nagdala sa gugma sa Amahan nganhi kanato diha sa kamatayon sa Calvary Cross. Mo nang kamot sa Dios, makaabot na nato bisag asa takalawom nga sala maabot niya.
Ang Dios makadungog sa tanatong yangungo sa atong kinabuhi. Nga naman, nawala na ang pagkalayo kanato. Gipaduol na kita ni Hesus. O ang nagpaduol mao ang gugma sa amahan. Ang gugma sa amahan gipadayag ni Hesus. O ang kamatayon sa Calvary's Cross, nagpadayag na siya na higugma kanato kay iyang gibayaran ang atong sala. Mao kinigson ang gisulbad. Kay sa Isaiah 59, to nagayon din tungod sa pagkadautan, nahalayo kita. Gikan kaniya o gikan sa atong Diyos. O atong masala mo'y nakatabon sa naong sa atong Diyos na siya di na makadungog kanato. Kinigson, giguba kini ni Hesus. Makadungog ng atong Diyos. Makadungog na siya sa atong mga hangyo. O mahimong suod na kita ngadto kaniya. Makaluwas na siya kanato. Sa Juan 12:32, tanawag son, unsay nahimo ni Hesus. Og ako, kung igatuboy na ako sa yuta, akong madani ang magkatawhan nanhi kanako. Ikatuboy, mga kaigsunan, mao kini